Guwapa sa mga little Kimis. Tumato naman dito guys. Kay ma-birthday na mi. Pagsuto sandal. Birthday. Kalakaw na na. Birthday si Kimi. Sunahan guys. Birthday mas anak sang igagaw. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Guys, mazumbuntan kita tanan. Sa medar ilan na kay magkuan sila sa kuan baboy. Nag-ihawon kay pambitan man ni siya. Tabang mas papagabril og kuan. Tapos kibuloy nagubad-ubad ning taon na ma. Kibo. Tay na to black kikik. Di mo buhag na ma. Kibo. Kibuloy. Batang sa zoning mata. Sa zohaning mata ka mo uban. Nakikik lagi manja. Bago ko ni mo kikik. Ni kibuloy. Balang-balang kikik taman sa sapa. Maudod. Nas kibuloy guys. Des ilawom na. Di dyan sa mo buhag na ma. Sa may padung. Hala sunod. Kaya nakikik. Kau sa kimi-kimi. Kay may kikik ng labay. Magmahadlok na ng kikik guys. Kaya sagad-sagad mo ko kitag wakwak. Ay kibuloy pa akong tiil. Pa akong kibuloy ag kinat no. Kibuloy gukda kong kikik. Kibuloy ka. Hindi ko siya. Tangkag gabagdanggan. Mura lagi. Nagsugba na sila. Manag-ihaw guys. Nagsugba na sila. Okay. Pura koan. Ingan naman guys. Basta mahuman nag-ihaw. Magsugba ka gamay. Pero makakain ng taon po ang mga nang-iihaw. Magpapagabril to. Ha? Kati, aw ba? Napiatay na. Uy, pag-iat guys. Galing ka mo. Kalinday. Ito nang pabilin. Kapoy. Susi sa sunod. Oh. Taling kuranan. Para naman naman sila ihaw. Ito yung manok ng ilaw tayo. Sinog ba? Last kami. Sinog ba Israel? Yeah. Imoy. Ibuok. Mani bukog. Bukog gani eh. Sinog ba guys? Sinog ba? Kata ko Guys, sinog ba guys? Sinog ba? Sausawan. Grabe daghan nagsili. Oy! Guys, ngantag sinog ba? Diyan na, luto na. Sugba sa kusgas mga kuyas. Guys, kaning ila unod. Tindas mga bata ba? Pamahaw. Okay, diyan na, luto na ilang kuan. Sidaan. Ha? Atod sa kunan sidaan sa mga chikiting guys. Kaming squiller baturon. Wala sidaan pamahaw. Umot guys na. Ang bango-bango. Naligo na baka ang mga kuyas. Kasi Kimi, kawa naman mo uban hagbalik. Ma-birthday mi karon ni Kimi. Ito sunahan. Birthday mas anak sang igagaw guys. So, ito may dato karon. Ma-birthday aga mong bawatong budget. Ito guys. Ito tanin jo. Nagsabaw na mi dari dia. Sabaw miss karni. Mangikuan ganina. Ito. O pa mi na birthday guys. Kaya pa man. Hindi pa ko na stress. Anta. Ito. Pista sa amin, wala kami lang luha. Kami nga pista. Nangambit kami gamay, pahanungan. Anong palit dahil? Tigaan mi ngati. 4 kilo, 2 kilo. Damat ka to te. Sa mga bata. Nasabaw mi. Kaya panood to. Sugba po. Guwapa sa mga little Kimis. Tumato naman dito guys. Kay ma-birthday na mi. Pagsuto sandal. Nga, gamang birthday. Kalakaw na na. Birthday si Kimi. Sunahan guys. Birthday mas anak sang igagaw. Kagwapa ba sa birthday? Uy! Happy birthday, bebe!
Guys, manusok sa amin dari sa hotdog. Vlog sa. Tusok muna kami sa hotdog, tsaka ito, marshmallow. Okay. Kumbati. Hoy, humana mi na ito panusok. Manusok may hotdog. Ilaha, spaghetti ilaha. Abot man. Why no? Dia why inom tagay ra. O parehan na iluto das nangagi alami ingon. Gulahan ko. Tong das nangagi bitaw. Nangibutang ano cheese. Okay. Repack na isa ka chicken and isa ba tayo minudo tayo minudo. Ano ba karag-karag man mo naman saan na season. Ate. So ingan na yan guys karon di makagubot ang mga bata ba. I-kuandaan i-bahin-bahin. Kimi no. Okay na yan. Tama, okay na natin. Anong di ma? Gusto niyo? Okay ka ba ito? Sila nagumukad. Bilang mana na? Ya, ko rin magkulit. Sila? Ano naman tao na siya? Okay na natin. Bahin nun. Kanira na yun. Mas mo na laban-laban. So nga ni mi dari sa mga guys, tidak bangay rajud. Ja, amo na sa sanggi bahin daan guys, kaya madyo na mga bata diin taon sila magkagubot unja. Anong iduno na lang nila largo ba, ja ang mga dagka paper plates na lang pud mo gamiton. So aga magisada spaghetti, chicken o minudo. Ja gluto sila na muhukad ang mga kabataan karong kuan nila bago sa kadaghan na ilang mahurot. So na tabangan na mga guys, anong madali ka human. Na gikan man na sa gawas na gigagaw nay hangkaatbang nay putian bitaw. Puti ka jud kutis buyag. Ka nag-Saudi na si Zam pag uli. Nga mga ijaan ng kauban na maigagaw. So na guys, yan ra jud mi tinabangay rami basta nay mga kahipo dari sa mga magtinabangay rami. Every time pa nga nay kahipo sa bahay, sila pud kasagaran motambang na sila siyaya nga na mahipasipos. Mo nang ganahan ko guys, so nay kahipo bitos bay. Maganahan ko na sila kay tabangan kun la pang. Real sa Victorial. Baklay. Puti. Birthday na gamang baby girl. Gamitin mo yung kinagalaan. Victorial sa guys, Victorial. Birthday ni Clyde. First birthday. Clyde! Clyde! Bye! Clyde! Clyde! Victorial. Victorial pa guys. Victorial pa guys. Victorial. Bibo. Clyde! Wow! Raka cute. Mga chikiting. Tingas Clyde, dan sana yung pangduno nila na ha? Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Yeah. Okay, one more time. Let's see. Yay! Yay!
Amen. Right. Ang pugi-pugi naman yung birthday boy na yan. Na? Happy birthday! Happy birthday! Diyos, ginoko. Si Itna ikaw, Itna. Ha? Itna ikaw. Sinasabi ka? Yes, thank you. Happy birthday. Thank you. Cute, uy. Happy birthday, bebe. Mga chikiting, di ikazan mo na rin kadamatron. Nawa, mga bata lagi. Bebe. Oh. Happy birthday to you. Tara be. Oh. Kajit-jit. Kang imo. Da, depa. Kisa ba ne? Kisa ba bata man? Imo. Depa. Ada be. Menguas ako dari, menguas aku. Lagi. Tahu ati ka. Bata. Be, meron ka na be? Happy birthday. Linggo day. Sipag ko na ba? Oh, natin. Nanay mo be? Nanay mo no? O nana? Na ako lagi lada te. Lagi mo be? Tayo yan. No. Happy yarn. Ang tangaon. Bes kain. Wahe. Mo dari kay unay. Binigat mga pambata. Tandam. Magtataka yun sila. Dari me guys kay unay man dira. Unay ang mga sudlanan no, di pa. Pa o. Ka ko dere. Kaya nga. Tapos do unay o. Gamay binaliso diha sa bata. Mata bitaw na. Nasado. Bueno. Dapat sa mga bata kanang styro. Ang mga nagko sa paper plates kaso ang mga nagko is nanguha man sa styro. Mala sila. Mala lang to. Nagkanan no sa lintos bawa.